So open ang atong lamesa sa atong mga pangutana. Open forum natin. Okay. So mo na ni ang panahon nga pwede ta mangutana. Okay? Unya ipaila bro imong alam usang sikta. Okay, okay. Ang atong role sa pagpangutana ipailang imong pangalan, ang imong tinuuhan, proceed sa imong pangutana, hatagan ko ikaw at least tulo ka pangutana. During sa pagtubag nako, inanilit mo biya, muling ko siya. Kaya, kaya na bro. Okay, sige bro. Proceed. Pero sa inyong pagpupun mo, pangutana bro, napukin mga ginagang pangutana akong well, number sa imong cellphone bro, tama ba? 090-2044-02. Tama bro. Text me ta. Okay. Siya ang simpleng bro, usa sa inyong hang matig paminaw, Catholic Defender Paul. Hindi lang kayo rated, pero tungod kayo. Former Jehovah's Falls Witness ka. Ipahaon na po akong pangutana sa panudlo nila. Dili, kung sa inyong ikatudlo sa mga Katoliko karong bro, kay ang Jehovah's Falls Witness, wala man mong angkong ang ilang pondo simbahan. Doon na kabay nakatunay ng kalainan sa kingdom o sa kining itawag simbahan. Kung sa ilang diferensisyon niya na. Pagbalik sa church, ang mga saksi ni Jehovah nag-ingon na ang iglesia referado sa 144,000. Sila ang gitawag na body of Christ. So kanang 144,000 na naa sa gigipatay 14:1-3, mo nang i-recognize sa mga saksi ni Jehovah ng mong simbahan, ang lawas ni Kristo. Gitawag na siya gamay na panon, 12:32 sa Lucas. Kanang gamay na panon, mo nang para langit. Mo nang iglesia ni Kristo, ang lawas ni Kristo. Kanang dakong panon sa Gipadayag City Nuybe, mo na ang makapanunod sa yuta. Mo nang saksi kung maluwas, doon ay mahalangit, o doon na po yung malupa. Kaya katong sa langit, mo man to ang maghari sa ingharian sa Ginoo. Dili sa yuta, mo nang sakop sa ingharian. Mo na masaksi karo nagwali sa ingharian sa Dios, ginamit ang Mateo 24:14. Kakining may balita sa ikarit ikawalis di bukalibutan o gunya maabot na ang katapusan. So meaning, ang saksi sa ilang interpretation sa church, lahi sa Katoliko. Kaya kitang Katoliko, ang atong simbahan, doon ay gitawag triumphant church, motong toa sa langit. Ang naa sa purgatory, gitawag suffering church. Ang niya sa yuta, gitawag ni siya ng militant church. Pero, during sa katapusan, doon ay gitawag kasal sa kordero. Nga kitang tanan nga gitawag nga Bride of Christ o asawa ni Kristo, Epeso kapitulo 5:23-25, asawa mata ni Kristo. Mahitabo ang kasal dito sa langit. So ang tanan nga membro sa iglesia nga nagmatinud-anon, nga nagmaputli sama sa birhen, sama sa babae, nga kaslo nun, mahalangit doon ang tanan. Pero saksi lahi. Dahil langit, napoy lupa. So diferensyado ang ilang interpretation sa the gathering sa church. So pagkutan na ikaduhan. Kabisado ninyo ang panudlo sa Jehovah's Witness witness na Jesus or Christ, oh no, Michael is another name of Jesus Christ. Unsa ni katinood bro? Imposible nga si Michael mao si Ginungso Kristo. Pero mauna na sila. Nga nung miingon sila nga si Jesus mao si Michael, tuwad kay ang Michael, ang buti ba sa botana, who is like God? So si Kristo naman daong ang qualified na mahimong sama sa Dios. So mo nang ilang gi-coin, gi-equip nila nga si Michael F. Angel, mo na si Jesus. Siya si Michael lang kaya, takal, sawa pa siya mahimong mahimugsoy isip tao. Pagkabanhaw daw ni Jesus, misaka sa langit, mibalik siya sa iyang posisyon, sa kanhi niyang gigikanan, isip Archangel. Pero imposible ka na ano man sa Daniel kapitulo 12 versikulo 10 mo kini ang atong mabasa sa Biblia sa mga saksi ni Jehovah. Nga imposible gyud nga si Saint Michael mao na si Kristo. Sumala sa mga sa Biblia sa mga saksi no atong pasahon din niya. Si Miguel mao ang usa sa mga prinsipe. So meaning, usa, dili siya mga pinakahawod. Sa ila, usa. Meaning, usa siya sa mga arkanghel. Kaya nagtuo man ta nga doon na pito ka mga arkanghel. So usaan na
si Archangel. Karon si Kristo na hinadimot hinoon si Jesus. Natupong na hinoon sa mga pito ka mga Archangel. So, sa saksi ni Jehova, naubos ang atong Ginoong Kristo. Ang atong Ginoong Kristo, matod sa Juan 10:30, ako o ang akong amahan o sara. Tapos diha, gidiin ni Jesus ang iyang divine nature as God. Kaysa diyang nangutan na itong mga Hudiyo nga mapasipalahon ka kay tao ka lang apan nagpakadiyos ka. Huwag ginasupakan ni Kristo. Ngani si Kristo may affirm anak sa verse 35, kung sila nga gihatagan sa Diyos sa iyang mensahe, itawag sa Diyos ng mga Diyos. So ibig sabihin, kana kani kita nasultihan sa pulong sino? Matawag ko nga Diyos, how much more pa ka ako na ako mismo gikan sa langit from the bosom of my Father. So meaning, same siya sa nature sa iyang amahan nga mao ka na si Yahweh. Dili na si Jehovah. Pero wrong man ang pronunciation ng Jehovah kung atong ibasig sa pag-translate niya na. So, dili tamo o yun na si Michael Archangel isim ni Jesus. Kaya nadimot ang atong ginawa na. Katupong na siya sa mga anghel. Sa Hebreo verse 1:6 na siguro na bro, na di man sila mo dawat ng atong Jesus Christ of Diyos. Kani, ya, sa Hebreo katong duway rin sa verse na Bekon man dia ha. And all the angels of God will worship him. Hindi man sila mudawat na. Kung sa malikon nilang ground niya nasa Biblia. Ang mga saksi, pag mapitsido, muangkon na nga si Kristo Diyos. Pero dili sila muangkon na tupong siya kang Jehovah. Kay si Jehovah ang itawag nila nga Almighty God. Exodus Kapitulo 6, Versikulo 3. Si Kristo, Isaiah 2:6, Mighty God. So sa ato, pamiingon sila, kana si Jehovah, muna presidente. Kana si Jesus, vice president. Muna ilang analogy. So, dili sila muangkon nga si Kristo Diyos, pero kung sa dibatihay na, kay mapitsido na, muangkon na nga Diyos, apan dili lang tupo kay Jehovah. Salamat po. Sinawag na, makatapang niyo sa atong mga kensyon. Okay, salamat kayo sa inyong nindo kapag tana. Proceed. Malumbay mo na ang Diyos ng pingon. Pero bro, sorry usahay, hindi ko ka-reply ha. Tumulong usay sa usay wild load, usay kabisi, kay makalibot na dagpod ko. Okay, so atong taga masipag kapagpag ang atong bro. Okay, niya isunod, pagkutana. Okay, adiri siguro ito tapit bro. Diri-diri rapit lang ka. Okay. Okay. Oh. Ihatag ang ngalan bro. Ngalan, unya pinuuhan, unya gayon sa inyong pangutana. Ako si Primitive Utomon Jr. taga Santa Maria. So good. Ang akong tinuuhan, Kristohanon, nagtuo kang Kristo. O si Kristo mo ang pulong. O niya, nag-offer mo mga pangutana, at least nga samtang buhi pa ang tao, na doon ay pangutana. Kaya nahibaw ko nga daghan mga tao na namatay, huwa nahibaw sa insaktong pagtununaan ni Kristo. Okay, according to the Bible, nag-isgot man mo ganiha o ganun ay Catholic, pero walay Roman Catholic. Okay, the word Catholic means universo. General man na ang pagkasulti ko dana. Ang ako lang gusto nga pangutana nga nagtudlo man gud ang mga Romanong Katoliko kamo nga si Pedro may unang papa sa Roma, di ba? Di ba, bro? Okay, kini ang pangutana. Aron nga di tamulihi sa Biblia, kaya naaman gisulat ni Pedro ang tanan nga iyang mga dokumento nga makita nato di aron natong tuuhan. Kay matod pa sa 1:8:22, ang kamatuoran maghatag og kagawasan. Amen. Itang tanan karon diri a, naibaw ko na kanilain tagpagtuo base sa atong naabot sa pagbasa sa Biblia. Kay mga tanan nako brad. Nalipay lang ug nako nakita ko nimo ninjo diri kay tagsar ko tas bukid pirmi. Kini ang mga tanan, kung si Pedro pa may unang papa sa Roma, nagtudlo ba di ay si Pedro nga ang kala pamisahan aron maluwas? Tubag. Ang Biblia. Ang Biblia ang tubagon. Yes, ang sa Biblia. Ayaw ko butis akong tubag. Kaya ang imong role pagpangutana, wa taga butis akong pangutana. Ayaw ko, kaya dili may Bible alone. Busa ko mo tubag, ang simbahan, Bible, tradition, and magisterium. Okay. So ayaw ko dan sa imong kagalong prinsipyo, kaya ang imong role pagpangutana, raka, wa ko magbuot sa imong pangutana. Ayaw ko butis akong tubag.
edi may Bible alone. Basta mabasa sa Biblia, may problema na. Ayaw po sa kagayanaw, girespito ba yun ako ka? Kuhan ka ba nga ako ang interrupt sa dinangutana ka? Ihuwag ba ito ka? So ayaw po ko, surang-surang nga sa dinangutubag ko. Ako lang ang ipasabot. Sorry bro, sorry. Oh, sige, granted. So ako lang ang ipasabot nga kami, dili may Bible alone. So ayaw may pangutana asa mabasa. Edit na may teaching na mo. Ang among teaching, Bible, tradisyon, ang magisteryon. Dili kay word for word ang among pagtubag. Kaya ang Biblia, 1 Korinto, 2 Korinto 1:13, minus ng Pablo, wala kami laing isulat kaninyo gawas sa mabasa o masabot. So dili, kanunay, ipangutan asa mabasa o masababala, asa masabot, so masabot o mabasa. So muna among tubag. So asa mabasa ni San Pedro, nagtudlo nga magpamisa sa kalag. Nagtudlo ba di ay si Pedro? Kasi Pedro may unang papa sa Roma, di ba? Mamaya itong ituhan, mga Romano. Tubagong taka, okay. Ang among pagtudlo ang dili gikan ni San Pedro. Ang among pagtudlo ang gikan sa Ginoo. Ni San Pedro, usa lang na siya ka makawali. Pagkaminaw sa tubag, ayaw lagi ko sa gaake. Kung saan ako paghuman sa tubag? Paminaw ako. Di ba kung iyong gina nga, sa dihang mo tubag na ko, mulingkod na kay maminaw mo ba na kong role? Dili ka maubahid sa akong role. Relax lang. Kailax lang po naman. Ang amo, ang imo magbagay pasangilan na ang pagtulunan ka ni San Pedro. Dili in taon, gikan ka San Pedro ang pagtulunan. Gikan na sa simbahan, gikan na sa Ginoo. So ang among tubag, ayaw may ikulong kay kang San Pedro exclusive. Kay wak na dinatid sinamo kang San Pedro, gikan sa pagtulunan. Oh. San Pedro, ikaw lang misunod sa kung-unsa ang giingon sa balang kasulatan. Ang pangutanan, anong nagpamisa me? Kay nagtuo me nga ang misa mong pinakataas nga pag-ampo. Tapos naa sa Maccabius kapitulo 12 bersikulo 42-45 naa ang pag-ampo sa mga nangamatay. O bisan ka si Nehemiah sa Nehemiah uno sa ismeingon siya nga Ginoo pasaylo ako sa akong mga sala o sa sala sa akong katigulangan. Isa man ang katigulangan din ha. Nehemiah 2:5 meingon si Nehemiah kamahalan muadto ako sa lubnganan sa akong katigulangan. Sa ato pa ng katigulangan dahil agi-apil ni Nehemiah sa iyang prayers mga patay na dahil ka na. Mo nga ang among mga mahal sa kinabuhi nga nangamatay, wa namo kalimtig, giampo namo diha sa among santos nga misa. Ngano man, ang among santos nga misa naa diha ang presensya ni Kristo kay miingon si Jesus 18:20 sa Mateo, si bisan kinsa sa duha o tulo nga nagkatigom sa kanila, naa to silang kaliwala. Mo na sa among panagkatigom namo nga i-voice out karong prayer, naa si Jesus sa minaw. Ambot ka mo kon naa na sayo kuno mag-ampo okay. Ana. Okay. So biblical siya. Good. Anisa. Ato sa klaro. Ibarayon sa mga pangutan. Programan namo na eh. Ang imong role tiri, Brad. Pangutan ha. Kaya ka na. Tanong nga, inana. Parang pangutan na manggod. Idaapon mo sa libro ng Maccabeo. Ayaw ko. Ang role ninyo tiri, kung doon ay gusto mangutan na, pangutan na mo. Ugtubago niya. Karon, Karon, samtang nag-explain na siya. Paminaw lagi. Samtang nag-explain na siya, ayaw siya sa gana. Ha? Pasakti siya mo tubag, kaya namuntan naman ka. Karo, namuntan na ka. Gusto ka magkapaminaw siya tubag o di? Mas maayo, ayaw sa hatagig mikropon. Pangutan na ka, pangutan na ni mo. Process, pangutan na ako sa hatagig. Di mo lagi, Dapat karoon na, paminaw sa mga. Kining programa sa Katoliko, nagihim mo, pre mo mangutan na. Pero pangutan na mo, di mo mangumitaryo. Pangutan mo man eh. Di kung gusto ka magbutang ka programa, kay kami mangutan na. Utama programa kami, pangutan na kami. Di may pagsama ni mo. Pangutan na ka, magdala ka komentaryo. Pili na mo, pangutan na. Kung saan mo na ito paghebos sa katuoran, kunin na ito sa Biblia. Awa, may problema na kung gusto ka magdibate mo. Pili, dibate mo, dibate may tabo. Sige, lingkod, balik. Lingkod, pangutan na. Di ayaw lagi po pagkuhan, di lagi programa na kinamuni. So pangutan na lagi. Magkasabot ka, pangutan na. Pangutan na. Okay, pagkanda, lingkod lagi. Relax lang, pangutan na. Relax lang. Ang iyang pangutana gusto niya ipapangutana gikan pa kuno ni Pedro.
kining pagtulunan nga dunay misa sa patay. Ito dulo ba na ni Pedro? So why problema kung maunang pangutanaha? Oh, kung nga nalang yung pangutanaha, why problema kay tubagon man dito? Ang problema kay mamintaryo man siya. Dili na pangutana. No, gusto siya magwali. Ang iyang role, Brad Joel, mora ka na pagpangutana. Pangutana, correct, okay. So, yun sa nato pagtubag, wala na si right sa pagpangutana. Correct. So, kayo mo lagi nasama sa i-explain ni Brad Paul, ha, itong i-explain gamay. Ang simbahang Katoliko, dili lang kay Bible alone. Doon na Bible, Magisterium, Tradition. Kini sila kay Bible raman eh. Ang mabasa sa Biblia, mura may tuuhan. Kung nga sa Biblia, di man nila tuuhan. Okay. So, pangalot, pangutana, lingkod. Basta pangutana, lingkod. Okay. Ayaw sa pangutana, microphone. Papatuyan okay. Man. Pangutana, pangutana. Pure lepistan na. Ang pulong sa Ginoo na sa Biblia. Ha? Ingon sa Apostol Pablo sa Galacia 1:9. Kung nga doon ay magwalik, sukwahi sa amo ng giwali, bisan pag angin sa kalangit ang munaog sa yuta, ay patibrad. Galacia 1:8. Bisan pag nayo magwalik, sukwahi sa nawali na sa mga apostol. Kung nga doon ay giwali nga wala sa Biblia, is of the devil na siya, which is Antichrist. Okay. So, wala sa Biblia. Asa may pagkutan na? Pagkutan na. Pagkutan na. Pagkutan na. Pagkutan na diya. Nga nung giapil man ninyo, bisupit man ninyo sa Biblia, ang tradisyon. Nga wala na dito sa apostol. Nama sa Biblia. Pasaka, ikaw basa. Ikaw basa. Ikaw basa. Tradisyon. So, pangutana niya mga kaigsunan. O, oh, siya basa. Pangutana niya, ano kung nun ay tradisyon? Napa ko na sa Biblia ang tradisyon? Para natin ipabasa niya, kung niya ba'y tradisyon? King James na. King James na. Dos Tesalonica. Abasa, abasa. So, brand out, kaya... Abasa, ikaw basa. Ikaw basa. Dos Tesalonica. Dos Kinse. Oy, siya lang gusto. Sika, the Tesalonica, no? Siya San Pablo na. San Pablo na. Ang mga apostol mismo nagsulat. Apostol mismo? Basa, basa. Basa ka gani. Basa. Basa ka gani. Oh, dili ka, dili ka, dili ka, dili ka mosugot sa kamatuoran. 66 books lamang ang mauya ko. Ano mo to naman? King James o? King James o? Dili na ko na. Unsaon nato? Dili ka modawat sa kamatuoran. Ang kamatuoran gani. Oh, ibiding. Ni dinay ka sa kamatuoran na Bible naman oh. Unsaon nato pagtubag nga kung ibiling siya kada makamatuo. Useless na imo pangutana. Ayo pangutana og ana ang imong kinaiya. Ikaw may milayo, bro. Ikaw may milayo. Anam tagladyo sa pangutana gani ha. Ikaw may milayo kay basahan ka di makamatuo. Unsaon man og tubag unta ka di kamatuo. Useless imo pangutana. Kapoy na. Okay na, para na ho nga. Nakasulit ko na. Okay na. Okay. Komentaryo man niyo, pagkutan na lang. Natural. Okay. King James, dali siya matuo, kaya nabasa naman. Brad, kaniha, nag-anam tagladyo sa atong pangutana. Hindi mo siya patiwasyon ko. Ay, susun sa adyo muna. Nag-anam siya gladyo, itudlo ko sa libro ni Makabi, yung madili sulat ni Apostol Pablo, Pedro. Uy, ano, magbuot man ka kay ikaw, nangutana na magka. Ako may matubag. According to the Bible, kaya, kanya, what is the Bible na? Hindi basa. O, kana yung tradisyon, may tradisyon, bro. O, nabasa, lagi. Di mo dapat. Okay na, bisag mga tawa ka mo. May problema ka na isulat ng daan. Oo, oh, saan na ni mapagtuo nga, di magkamuto sa nakasulat. Sige lang, may problema na. Okay. Kaya, abinin Diyo, si Apostol Pedro nagsulti. Acts chapter 4, verse 36, verse 7, verse 8. Hati mo, ito powerful lang iglesia, dili sama na iglesia karon. Wala nagtuto si Pedro nga kalakumisan na maluwas. Sige. Bye bye bro. Bye bye. Okay. Pangutan na mo komentaryo. Okay, dai pangutan na. Ato sa waton bro, kuryente. So, Mauritium tano sa atong open forum. Dayon ko inyo nakita ang taras sa mga non-Catholics. Sa ako nag-iingon, sa dihang mutubag ko, inyo man nakita no, sa dihang nangutana siya, wag yun kumainterrupt sa iya. Ito, humanggod na ko siya. Kay
mo respeto man gyud ta during sa ilang pag pagutana. Pero sa dihang nangutan na tubag na ko, iya kong isamok-samok. Dayon, maingon sa ganina nga wala ko yung tradisyon sa Biblia. Mabito kong ipakli na ko ng King James Version 1611. Kini nga version, version protestante. Sa dihang ipakli na namo ang 2 Thessalonica 2.15, ipabasa ni Brother Joel sa iya ng tradisyon, kaya mabasa man yun din eh. Nakubasaho na, eh, madlok man sa... Makabasa, madlok man sa kamaturan. Ingon din eh. Brethren, stand fast and hold the traditions which ye have been taught, whether by word or our epistle. So nabasa pa ka na tradisyon? Ingon ang San Pablo, mga igsoon, barog ka mo nga malikon og hukti ninyo ang tradisyon. Nga among gitudlo ka ninyo, kini pinaagi sa pulong o sa among sinulat. So naay tradisyon. Pero nagdagan siya kay na prohibahan man nga naagi tradisyon sa balaang kasulatan. Maon ni ang nakanindot sa atong pinangga nga maigsuon, mangutana o niya kung tubagon, mulakaw kay natubag ang pagutana. Okay. So proceed na sa next sa pagutana ni brother. Okay. Okay, madyong hapon itong tanan. Madyong hapon, Bro Paul. Ako di ay si Felipe Manggaring Jr. sa lungsod sa Liloan. Pagkabasa na ho sa post pa, ako gajunggi, ay niingong maligid dito ang debate between SDE and sa itong sipangan. Unja, why gabi ni Bro Paul, nga di ko mo tanaw sa mga previous ng mga debate ninyo sa mga kanilain ng mga sikta. Unja, kini ako pangutan na murag agi sa pag review-review na ho sa mga video, murag ako nagadungog sa mga pastors na gipangutana ni. I do not know kung ako balkahiwaan makakita. Ang pangutana bahin din ning sa atong Santos ng Rosario, nga kanang inikahuman na to sa atong Santos ng Rosario, isunod ang litania. Unsa sa litania na adiha daghan kadyo nga pasong espirituhanon, kanaan sa langit, piton sa kapuntagon. Kanang mga ingan na ba, Bro Paul? Oh, turin ni David, turin ng garing, balay ng bulawan. Nganong apil man na siya sa ato ang mga kuan nga sa aho nga pagsabot kay nagbata man kay ko kay leader ko sa mong simbahan sa batanon pa ko sa mga rosaryo mahapon mo na iusa sa hangtod karon nga hugi kalibgan nganong apil man na sila dihang dapita. Salamat sa pangutana no kanang litania sa mahal nga Birhen ambot ipasabot anak mga palak na sa mahal nga Birhen. So kanang mga words diha nga atong gi-attribute sa mahal nga Birhen, mga balak na. Bisang gani kanang bayang magiliw, may manta. Bayang magiliw, perlas ng silanganan. So meaning, imong gibalakan ang nasod nga perlas. Pwede ko siya perlas. So diha sa atong litania, sa ako nang iyon, mga balak na. Mga balak no na nga mga words. O doon na meaning. For example, hatagatag isa, arka sa kasabutan. Nga nung sa litania, ato man, ingnon nga si Mama Mary arka sa kasabutan ay kampo mo kami. Dili na literal nga arka ha. Pero atong giingnan nga si Mama Mary ang arka sa kasabutan. Unsa man dai ang arka sa kasabutan? Nganong gipahinungod man nato na sa mahal nga Birhen? Ang tubag mao ni. Sa Hebreo 9:1 hangtod sa 5, ang sulod anang arka sa kasabutan tuad dito ang Decalog. Deca means 10, logo means word. In short, 10 commandments. Tua po dito ang Rod of Aaron, ang sungkod ni Aaron nga namulak. Og tua po dito ang mana nga gikaon sa Israelita sa ilang pagpanaw ngadto sa yutang saad. Unsa may meaning ana? Ang meaning ana maone kanang Decalog nga naa sa Ark of the Covenant nagrepresent na kang Kristo. Jesus Christ is higher than the Decalog because Jesus Christ himself is the Word of God or verbum incarnatum. John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, and the Word became flesh. Meaning, si Kristo ang representahan ng Decalog. How about the Rod of Aaron, representing the priesthood? Si Kristo na, ano man, si Kristo, Hebrews 5:10, si Kristo man ang hataas na pare. Nagrepresenta sa pagkapare ni Kristo. And how about the heavenly manna?
ang tinapay kay kaon sa maisitas nga muulan gikan sa langit. Ngayon si Kristo sa John chapter 6, nagkaon ka mo sa mana sa panahon ni Moses. Pero ako ang tinuod nga tinapay nga nanaog gikan sa langit. Sa ato pa si Kristo ang gisimbolohan ni Anang Dekalog, ni Anang Rod of Aaron, ni Anang Mana. So therefore, kung si Kristo ang gisimbolohan ana, din si Mama Mary nga mo ang sudlanan ni ana, kisa may sudlanan ni Kristo. Si Mama Mary, muna kung si Kristo ang gisimbolohan ng sulod sa arka, din si Mama Mary may mong bisel kung arka. Muna ang gigamit ang arka sa kasabutan kay si Mama Mary, nahimo siyang sudlanan ni Kristo nga mao ang Dekalog, nga mao ang Rod of Aaron, nga mao ang tinapay nga naog sa salita kung gikaon sa Santos ng Eucharistia. So meaning, kanang tanan diha nga gihisgutan naanay mga meaning. Pero kita, wa naman ta magtugkad ni ana kay sige naman tag litanya, sige naman tag sabat-sabat nga wa tay sabot-sabot. Mo nang karon na ang panahon nga dili igo ang pagtuo nga katoliko na ta, naanay tay pagtuo, kinahanglan gyud ang atong pagtuo punan og letter N. Unsa naman ang mahitabo ko ng atong pagtuo, punan at glitter in, magambalay nato ang pulong pagtuon. So kung naanatay pagtuon, dili na igo ang pagsabat, kundili dugangan nato og pagsabot. Muna nga kung gusto ka mo study about sa litany, kung taas na oras, isa-isahon ko ng meaning diha. Pero gihatagan ko lang kung isa, Ark of the Covenant, nganong giatawag na sa Ark of the Covenant, kay siya ang sudlanan ni Kristo nga mao ang pulong nga nahimong tao, nga mao ang tinapay nga nawi ka sa lahat, nga mao ang hataas nga pare. Mo nang meaning diha, bro. So dili na ingon nga ni kalitra diha nga way kahulugan, balakno na og dunay kahulugan na kung ato nang tagatagsaon dita mahuman og dos oras ana. Gisurkat lang nako para masabtan nato nga kanang litanay balak na sa mahal nga Biblia og balak nga makahuluganon. Sunod na pangutana. Okay, sunod na pangutana, bro. Actually, wala ko'y pangutan na bro, maro to'y ahong gikuan kay dito good sa amo, sa ahong asawa good, bariyo sa masawa, ang katoliko dito, na po nalaman may kabubong kay mga Pilipinista ang dominante, Pilipinista, Adventista, unja UCCP. Muna nga, kasagaran, tirahon po nila lagi ang katoliko, may nalang gani kay, sige na kong kilak sa itong sibana na, dito sa, bariyo sa misis kay grabe ang ilang pagdaot pa, unja, mubarog man lagi ko. Unsa maro to yahong pangutan na bro, salamat nga nalamdagan ko. Unsa manghinaot ko nga kini nga mga ingani nga matihukan maputot anis kada baryo. Salamat ka jo. So salamat okay. Sa pangutan. Salamat. Bro. Okay. Katong bajo wa katong giingon nga napulo na lang sila. Maglik on gyud mo kay napulo na lang mo. Okay. Pero pwede gyapon na nagyapoy pamaagi na to ana, no? Pwede man kani gihimo na to nga krusada sa katolikan ng pagto. Actually ginahimo na mo na dinhi kanunay sa mga baryo-baryo. Pwede po na ito na himuon dito. Basta doon na lang mag-organize dito, mag-coordinate sa kura paroko o niya mag-request din na ito. Pwede ta mo abot ditong dapita. Ha? Okay, so muna itong buhaton. Okay, sunod nga pangutana. Pangutana mo. Mas may lang madugangan ang itong nakatunan. Okay. Pareho ni Brad, nangutana siya. So nasayran na ito. No? Ang pagrosaryo di ay sa litania. Tuna di ay natanan kahulugan. Okay. Brad Joel ang ato, pangutana, dili pungutana. Dili pungutana. Pangutana. Ayaw ng pungutana. Teka itong ganina, pungutan naman to. Oo niya, iyan naman tuduluan si Brad, nga paundango naman noon niya ang ma-explain. Siya nang utana, o niya nagpadayon o explain, iyan naman paundangon. Kaya gusto man siya nang ino yung ma-explain. Mga na ilang problema. Okay. Maayo to Brad Joel, siya mga utana, siya pa to bagon, siya pa to pangutana. Mawalay. Okay, so naay pa pangutana. Atong mga brother diya, mga sisters. Oh, na pa ba yung katoliko diya nga gusto po pangutana? Okay, asa man, gusto pangutana. Kinsa pa yung pangutana na to diya? May patoganin na, giklaro na to, na ni duol siya diri ningon siya nga Brad Paul di na lang kumungutan na magwali na lang sa ko kay pwede man ato na buhaton na ba interesado niyo diya gusto magwali diri pwede na to taga ang Brad Paul 15 minutos pagwali kami ang mangutan na sulod 5 minutos ngon na way problema
pwede Brad Jewel tagaan sa 15 minutos nga magwali. Wali. Kundi siya pwede mo biya din eh, kundi siya mo under cross examination. Okay. So kita po yung mutana. Kita po yung mutana. So ingon na, pwede ra. Ha? Wala problema na. Oh. Unya, kay mao man lagi nang ilang sakit. Kun ilang programa po maghimo pud sila mga wali-wali ana, di ra pagay jud na sila moaksik og pangutana. Ha? Katong dito mi nay nagwali dito sa asa tong pareho brother Alan sa Tabernal. Unya among giadto pagkita nila sa service na mga Catholic Independent Evangelizer, wa na sila mudawat og pangutana ilang rason, nagdali kuno sila. Wa na ilang rason, nagdali kuno sila. Di na sila mudawat og pangutana. Pero dili sa tuwa, basta Katoliko gani maghimo niini ng mga kalihukan, libre tag pangutana. Pero pangutana, atong karon, pangutana, dili wali. Karo kung gusto ka magwali, sulti. Kay tagaan og 15 minutos, unya budawat ka og cross-examination gikan sa amuang speaker. Okay? So, napay pangutana? Mga igsoon, pangutana. Asa na? Dali bro, dali. Ah, okay. Dili bro, dili bro. Dili. Ah, di. Mabot-mabot pa ba niyang? Okay. So, pangutana bro. May hapon bro. Kumusta? Ini ako, kwaman, kailangan clarification lang ba? Sa imong opinion, kung wala ang simbahan Katoliko, mag-exist pa kaan yung mga laing relihiyon? Tubag, Mateo 24:5-6. Migon si Jesus sa ulahing mga adlaw, manungha ang mga mini nga mapropeta. Magdala sila sa akong ngalan ug daghan ang ilang pahisalaagon. Kanang pag-exist sa laing tinuhang itagnan na ni Kristo. Nga naagoy manungha nga magdala sa iyang ngalan dayon daghan ang mahisalaag. Pero dili ito mahisalaag, nga naman, naamata sa kamatuoran. Ang kamatuoran, klaro man kaayo, nga ang simbahan na gitukod ni Kristo muna yung Katoliko ug nagpadayon ni hangtod sa tanang kapanahonan kay ubanan ni Kristo. So kung ang imong pundok, mito'y hakaw lang sa ulahing panahon, munang katumanan sa mga manungha nga magda sa ngalan ni Kristo. Dili man ta maigoin eh. Kaya man ta mutungha sa panahon karon, naa naman ta sa panahon ng kaniadto. So imong ma-determine ang bakak nga mga pundok mini, basta pundok gani nga milutaw ra human ang Biblia, dili gyud na ka Kristo tinukod. Kay ang simbahan nga itukod ni Kristo mao man ang nagproduce sa Bible. Mao man ang hinungdan nga nung na-symbol ng Bible. So kung sila nito'y hakaw lang human sa Biblia o ang simbahang Katoliko ang nagpahimugso sa Biblia, buti pasabot ang Biblia anak na simbahan. Kung sila anak sa Biblia, nanapo sila sa Katoliko. Muog maone ang mga apo kung masinapakol sila kapuhan. Muna, klaro lang kayo ang pagdetermine. Basta pundok na milutaw rang karon na nagpasabasag Bible, muna ng katumanan sa mutungha nga mga minik na propeta. Pero kita di ta maduktan anak. Kaya naman wa man ta mutungha karon. Daan naman ta kani adto. So kita lang ang dili maigo ni anang maong bersikulo. So mutungha gihapo na sila kay daan naman ang gitagna ni Kristo nga naa gyud manungha nga magda sa iyang ngalan aron sa pagpasalaag. Murang dili ta magpasalaag nila. Mubarog ta sa atong pagtuong Katoliko. Sunod okay. Pangutana. So sunod pangutana brother. Okay. Sa doon na ako yung experience bro nga kanang doon na ako yung amigo nga born again muna yung pangutana niya bro nga kung wala ang simbahan bang Katoliko napaghapod mo bingon dyan na pero ako siyang gainan asa mo magbase sa Biblia kinsa may naghimo sa Biblia. Disaman mo o Biblia nga gigamit. Ang iyang tubag, ang iyong Biblia, sobra. Ang amo, sakto.
Okay. Ang simbahan ang nagasimbolo sa Biblia. Pag-asimbol ng simbahan Katoliko, 73 box. 73 box mo ang pag-asimbol. Kining akong gidala karon nga King James Version 1611, kompleto pa ne. 73 box ne. Ang pangutana, nganong ako sa hanmanta nila, kita ang nagkuha. Nga sila ma, oh, kita ang nagpuno, nga sila may naulahi. Ang ulahi man ang nagkuha. Karos ako hae, year 1829. Gikumbinsi sa mga Protestant leaders ang Edinburgh and Foreign Bible Society nga tanggalon ka ng unong kalibro. Morto allergic to ganyan itong Kristohanon na migamit kong pagkabiyos. Nga naman, usana sa mga libro nga gitanggal sa Protestante. Nga naman, naamandeha ang pag-ampo sa mapatay. O nang pangutan-o na taniya, asa mabasa ang pag-ampo sa patay. Kaya nga naman, di naman ang mabasa sa ila. Nangita sila, kay wa nga may mabasa sa ila. So ako ato ipakita nga naamudagan po. So atras dagan man to siya. Mao na nga dili ang Katoliko, mao ang nagpuno. Kay intak na siya. Ang naulahi, mao ang nagkuha. Karon, kompleto man na sa pagkasimbol. Paralitan karon magkasimbol ho Toyota, kompleto ang pisa. Dahil na ay driver mo abot pangtanggalan ng pisa, mo sakay pa ka din na. Mao kay ning atong Bible na kompleto, kompleto ng pisa. Kanang ilang gibitbit nga Bible nga 66, kulang ng pisa. Kung imo nang analogy sa sakyanan, delikado silang mga highball sa unahan. Kung sa ayaw mong sakay sa relihiyon nga ang Biblia kulang, kay mura mong isakay, kasakyanan na kulang ang pisa. Din himo mo sakay sa simbahan na kompleto ang pisa para makasiguro ta nga hanoy ang atong biyahe sa langit. Okay, so napay mong utana. So nindot bro, nindot tong imong katubang bro. Kaya namutana ka asa mabasa sa Biblia ang ilang simbahan, no? So mabasa gyud ilang simbahan, mabasa gyud sa Biblia kay gitag-an na mandaan ni Kristo. Mateo 24:24. Okay, so paluap. May paluap brother Paul. Bro, ini ipaliwanag lang ba sa itong mga kaigsuunan kay Maone ang style sa mga born again nga makapadani sa mga kaigsuunan atong Katoliko nga medyo mahina pa ang pagsabot diya sa atong pagtulunan. Kanang giingon nila nga aron maluwas ka, you must be born again. Okay, luwas pa niya na bro, nagtudlo sila og dali nga kaluwasan. Ang mga born again, nagtudlo sila og dali nga kaluwasan. Kung sa mailang kaluwasan, tuo lang kang Kristo, og maluwas ka na. Baliha daw ang pulong dali. Baliha ang pulong dali. Di ba ilad? So kanang nagtudlo nga dali ang kaluwasan, ilad na. Kaya ang kaluwasan, dili sa yon. Dili kay mag-born again lang ka, maluwas na ka. Kung sa mailang sa itong Ginoong Jesu Kristo. Sayon bang kaluwasan? Tubag. Mateo 7:13-14 mo nang giingon sa atong Ginoo. Sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan, kay ang lapad nga ganghaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. So kanang moingon sila nga sayon o dali ang kaluwasan, paingon na sa impierno. Unsa man tigaw na kaluwasan, dali o sayon, tubag, versikulo 14. Apan masigpit ang ganghaan, ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon. Sa ato pa, ayaw sayon-sayon ang kaluwasan. Kay kanang nag-ingon ang kaluwasan, dali, ilad na. Di na pagtulunan sa Ginoo. Matod sa atong Ginoo, Mateo 24:13, ang mulahutay hangtod sa katapusan mao ang maluwas. Mao nang mulahutay ta taliwala sa kalisdanan, taliwala sa problema, mulahutay ta nga mangalagad sa Ginoo apan magpabilin ta sa simbahan nga naang susi. Kay mao na ang garantiya nga taliwa na ining tanan makasuot ta sa langit nga naman ang atong simbahan na may susi. Sila wa may susi. Bahalag mag-born again na sila, wa man sila susi. Di gihapon sila magkasunod. Mao nang tubag sa pangutana. Okay. Okay bro. Satisfied pangutana? Okay, napay pangutana?
Pamutana, pamutana. Ay, mukha walang pamutana. Ah, palo pa. Bro, sa pamutana. Okay, bro. Proceed. Eh, ako naman yung ipamutana. Aron mahibaw ang atong mga kaigsiunan. Sa'yo mo, aron mo na ibubot ma ipaliwanag ko nila. Doon na sila yung isyo sa mahal na Birheng Maria. Nga naman mong kuno na September 9 man kuno na tawag itong Birhen. Kaya sa unang panahon wala mong kuno kalendaryo. September 8. Sorry. September 8, rather. December also ang pagsamkon sa mahal na Birhen ni Santa Ana. So December 8, January, February, March, April, May, June, July, August, September. So gitakdo na sa simbahan sa pagbuntis sa iyang inahan si Santa Ana sa December 8. So si Mama Mary normal man nga gibana. So natao sa Sanuybe ka bulan. So September 8 ang iyang pagkatao. Nganong nahibalo na iyang simbahan? Episo 3 days gipadayag sa simbahan ang nagkadaiyang kinaadman aron nga kini ipahayag sa tibuok kalibutan. Sila wa man sila padayag. Di ba sila kahibalo? Kita man nagipadaygan sa kamatuoran di asimbahan. Kita ang nahibalo sa pagkatao sa mahal na Berlin. Mao nang logic. Padalitan, ikaw bro, kinsa may nahibaw sa pagkatao sa imong mga anak, imong silingan o ikaw? Ikaw, yun. Kita ang maginikanan, kita ang nahibalo, kanus ang nahimugso ng atong bata. So kung mangutana ta, kanus ang natao ang imong anak, dili pwede nga mangutana ko dito sa Picas Barrio. Ngano man dili man siya credible, ikaw man ang mutubag mo nang asa ta mangutana kung kanus ang natao si mahal na Birhen sa simbahan nga na ang mahal na Birhen. Asa ta mangutana sa pagkatao kanus ang natao si Kristo sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Asa ta mangutana asa na matay ang apostoles sa simbahan nga naa ang apostoles kay kauban man nato na sila. Alangan mangutana ko sa dili na ko kauban no masay kasayuran sa kaubanan nato. Ang mahal nga Birhen atong kauban, si Jesus atong kauban, mo natay picture ni Mama Mary, natay picture ni Ginoong Kristo, natay picture sa mga santos, kay kauban nato na sila, ato silang kapamilya. Kini akong pitaka, ang picture din he, picture sa akong asawa o mga anak. Di ko magbato ng picture sa akong silingan. Kaya maaan kong kapit ko na akong silingan. Ang ako yung kapamilya. Mo nang kita nganong ang atong picture si Mama Mary, nganong atong picture na picture si Ginoong Kristo o sa mga santos kay kauban nato na kapamilya nato na parang ta iglesia ni Kristo. Kinsa man naa sa picture nila? Ang ilang picture si Felix Manalo, ang ilang picture si Eranio Manalo, si Eduardo. Di kina sila magbato ng picture ni Eliseo Soriano. Dito po kasi sa natindaan, ang ilang po picture dito si Eliseo Soriano, po, di sila magbato ng picture ni Manalo. Kontra man na sila. So meaning, ngano ang laing tinuhan walay picture ni Mama Mary, ngano wala sila picture ni Ginoong Kristo, ngano wala sila picture sa mga santos, kaya di man sila kauban sa mga santos o sa Ginoo. Kontrapartido man sila sa Ginoo, manuha ko sila picture. Ang magpangbatunog picture, kanto lang ka pamilya, sama sa ako, nga ang akong ibutang din ng picture, picture ko sa mga asawa o sa anak, di ko magbutang o picture sa lingang na pamilya sa akong balay. Muna ko tibasabot. So muna nga, kita ang nasayod kay kita man ang simbahan nga naglawig sa halos 2,000 anyos. Sila wa man sila kasayuran. Kay mitoy haka o raman sila nining ulahing panahon. So wa sila tradisyon. Wa sila kasaysayan. Kay mibukto raman sila. So muna ang kalainan sa Katoliko o sa dili Katoliko. Nasayod ta, sila wa nasayod. Kay bago raman sila mitungha sa kalibutan. Okay, so klaro kayo. Ngano nakaibalota sa birthday ni Mama Mary? Ngano nakailata ni Mama Mary? Emato ni Brad Paul ato silang pamilya. So kato mga pundok, kawa nakaila ni Mama Mary, wakabalo sa birthday, di katingalahan, kay dili Manila pamilya si Mama Mary. Amen. Okay, kita ay pangutana. Joel,
kita bita mahibalo man ta kanus ang birthday sa atong kapamilya. Ah. Wa kay mahibalo ang kabilo. Silingan. Mahibalo ba sila wala? Kani man sila kapamilya nato. Pero kita ka pero mahibalo sa birthday. So kanang atong pagkahibalo sa birthday ni mo mere pagkahibalo nato sa birthday ni Ginoong Kristo. That is an ambition nga kapamilya ta sa mahal nga Birhen og sa atong Ginoo. Kana wa na hibalo wa na labot sa pamilya sa Ginoo. Amen, amen. Okay, so napakuno siya ilain additional brother Paul. Bro, bago ni sa ka-issue nila bro, ang ato ko nung pag-ampo, balik-balik, sama Santos ng Rosario, balik-balik, amahan naman, balik-balik. Pag-iliwanag lang bro, parang makibawang itong mga kauban din. Kung supak sila sa pagbalik-balik, protestaan nila ng mga anghel sa Gipadayag. Gipadayag, Kapitulo 4, Versikulo 8. Wala sila'y hunong sa ilang pag-awit, adlaw o gabi'i. Balaan, balaan, balaan ang Ginoong Diyos na labing gabhanan, ang kaniadto, ang karon ng muane. Ang mga anghel, adlaw o gabi'i, walay hunong sa pag-ingon. Balaan, balaan, balaan. Kung sayop ang pagbalik-balik, protestahin niya ang mga anghel sa langit. Sa pag-ingon sa mga anghel, balaan, balaan, balaan. Adlaw gabi'i, naglitok, balaan, balaan, balaan. Balik-balik, hangtod pa kanya ito. Saway katapusan, samtang na ipanahon. Singgit sila sa pag-ingon. Balaan, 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 balaan. May ingon, mag-ingon. Hoy, hilo mo diyan. Balik-balik na mo. Wa man gay nasuko ang Ginoo, sila hinahinoon nasuko. Kung bawal sa ilang pagbalik-balik, sayop ang pagbalik-balik, hala, protestahin ninyo ang mga anghel sa langit na nagbalik-balik o balaan, balaan, balaan. Dili sayop ang pagbalik-balik. Kinsa man ang utor sa pagbalik-balik, Genesis Kapitulo 1, nag-ingon diha, o misubang ang adlaw. Misalop ang adlaw, misubang na usabang adlaw o misalop, sukat sa pagbuhat sa kalibutan, nagbalik-balik ng adlaw o nisalop, nisubang o nisalop. Karon kung way pagbalik-balik, wa na tayo din ang mga tuhog ini kay puro naman adlaw. O puro po gabi, ikaw ay balik-balik ng adlaw, nasingin na po tayo ng mga tuhog. Naay dakong beauty sa pagbalik-balik. For example, kada adlaw, kapilamang kamukaon. Mukhaon kag pamahaw. Mukhaon na pag panilto mo yun. Nibalik na butang kaon ini. Kay kundi na ka mubalik, mamatay naman ka. Karon sa iyo mo magbalik-balik o kaon, magbalik-balik o kag toothbrush. Karon kung di na ka magbalik-balik o panutbrush, madugig madali magpuno ang kiki sa imong ngipon. Ganahan pagha mo kay sa imong asawa, kung di na ka magbalik-balik o toothbrush. So na ay beauty sa pagbalik-balik. O dili masuko ang Ginoo na magbalik-balik ta. Nga naman, Salmo 126, ka-26, balik-balika ang mga pulong. Wag yun masuko ang Ginoo. Unsay kasukan sa Ginoo. Mateo 6:7, nasuko ang Ginoo kung ang imong mga pulong na gibalik-balik, walay kapuslanan. Pero kita na may kapuslanan. Amahan mo ang anak ka sa langit. Mateo Kapitulo 6:12-13. Gitudlo man sa Ginoo ang pagampo. Mapuslanan man na. Sayo pa yung balik-balik ko na. Kanang giingon sa Rosario sa Lucas 1:28. Maghimaya ka, puno ka sa krasya. Ang Ginoong Diyos anak nimo. Versikulo 41-42. Bulahan ka sa tanang kabuwin. Ang bulahan ng bunga sa imong tiyan. Moman ang pagdaig sa Anghel Gabriel og ni Santa Maria ka puno ani San Isabel ka puno sa Espiritu Santo. Kung ato nang balik-balik kun di na bawal nga naman. Lucas 1:48. From now on all generations of all ages shall call me blessed. Sukat karon hangtod sa tanang kapanahonan, sa tanang ng kaliwatan mutawag sila kadako nga bulaan. So dili sayop ang pagbalik-balik. Kaya ang pagbalik-balik ng atong gipahinungod sa Dios, ang pagbalik-balik ng atong gipahinungod sa mahal nga Birhen, mapuslanon ka na o naa ka na sa balaan ng kasulatan. Yun ang beauty sa pagbalik-balik. Kaya kung di na ta magbalik-balik, ayaw na hunong na sa pagpanot brass. Tanaong takin sa ngipon ang kikion. Sunod pagutan na. Okay, so taga na itong chance sa purang-uban sa pagpangutan na. Basta na mo yung kalibukan niya, pwede mo mangutana. Basta di lang ito mangutana, pila ang presyo sa kupras.
Okay, kamu dia bro. Pungutan mo dia. Dia mga brother, mau may pungutan aja mga sisters. Ha? Ah, so ay pungutan na. Okay, sige bro, sige bro. Kay majo nga pun pag-usab, bro Paul, naka subay ko sa kang Pastor Bacalares sa Seventh Day Adventist ba. Ang isang latest nga akusasyon sa Simbahang Katoliko, ningon siya nga wa kuno ta musunod o musubay sa pagtulunan ni Pablo ni St. Peter. Ngano kuno nga wa ta musubay tungod kay ang ato nga mga leader sa simbahan, ang ato mga bispo, mga kaparian, even ang ato mahal nga Santo Papa, wa kuno maminjo. Samantala si Pedro kuno kay mabasa diha sa Biblia nga naay ugangan. So meaning kung naay ugangan, naay asawa. So, unsa may imong ikasulti ana bro? Mateo 8:14 si Pedro iayo niya ni Kristo ugangan ni San Pedro. So meaning si San Pedro minyo. Ngano man kay San Pedro sa pagtawag sa ginominyo na mandaan. Pero unsa man ang beauty sa mga leader sa atong simbahan nga minyo? Unang Corintios 7:38 ang Biblia. Apan ko nang usa ka tawo bisag wala pugsa hugot nga nakahukom nga dili magminyo kay makapugong siya sa kaugalingon nang maayo nga dili siya magigminyo sa hinigugma. Busa ang tawo nga makigminyo sa hinigugma nagbuhat og maayo, apan siya nga dili magminyo nagbuhat og mas maayo pa. Ang pagminyo maayo, pero ang pagdili pagminyo mas labing maayo. 19:12 sa Mateo mayon si Kristo naay dili magminyo kay sila ginapnan o yunoko, apan naay dili magminyo kay gusto nila ihalad ang ilang kinabuhi sa pagpangalagad sa Ginoo. Og mayon ni San Pablo sa 7:38 sa unang Korinto, mas labing maayo ang dili pagminyo sama kanako. Ni San Pedro minyo namang daan sa wapas niya tawagan ni Kristo. Ang mga pari, mga obispo, mas labing maayo nga dili sila minyo samtang nangalagad sila sa Ginoo para mausalang ang ilang pagpangalagad. Ang mga pari o mga obispo na minyo sila sa simbahan. Minyo sila sa simbahan, dili sa babae. So, tumutan na. Okay, so satisfied bro? Satisfied, okay. So, napi pumunta na? Okay, pumunta na. Sa pa'y gusto mong utana, sa di pa mo mo presentar itong gusto mong utana atong balikon, salamat sa itong mayor, si Mayor Shipertan, o sa itong Vice Mayor, o ni Sir Bobby, Sir Romy, Sir Rico, o ni Sir Charlie. Nagang salamat ganinyong tana. Okay, pangutana bro. Pangutana ni sa ating daan at balik-balik niyo sa ilang issue kanunay niya. 25 nga natawahan ni Jesus. Dili ko nun na tinungkol kayo. Di ko ay mabasa sa Biblia. Okay, so pumunta na brother tungod ni sa mga pagtulunan sa mga dating daan ko no, nga nisulti ko no, nga kini ko no, daan nga matod pa nila nga kini ko no mga Katoliko kani nag-celebrate na sa December 25. Dili ko nun na tinuod nga birthday ni Kristo kay wa ko nun na sa Biblia. Tubag, kaya ang Biblia dili man kalendaryo. Kung mangutana kang pizza, kalendaryo ang motubag, tanawa, December 25, Christmas Day, pagkatao ni Kristo. Ayaw ipangutana ang pizza sa Biblia, kaya dili kalendaryo ang Biblia. Pero ato bang ma-resolve nga si Kristo na tao sa December 25? Tubag, kung ato ma-prove nga si Juan na tao sa December, Hunyo 24, ma-prove na to nga si Kristo na tao sa December 25. Kay unuman kabulan ang gap ni Juan o ni Ginoong So Kristo. Karon nga nung di may lagubuon ang pagkatao ni San Juan. Kay kung maguba nila na, maguba nilang December 25. Nganong giinitan manggod nila ng kang Kristo nga December 25? Dayon, mudawa trabaho Christmas bonus. Nganong di yun na mabasa sa Bible ng December 25?
kay di lagi kalendaryo ang Biblia. Kung mangutana ka og sukod, gamit og measure tape. Nasa na? Measure. Kung mangutana ka pila ka kilo, gamit og timbangan. Kalau kay pizza man imong ipangutana, dili obligado ang Biblia motubag. Kay dili man ang kalendaryo ang Biblia. Pero ang kasaysayan ng tug-an nga si Kristo kay datao sa Disyembre 25 ug naproibahan kana nga dito sa Jerusalem kay nagparehistro man ang mahal nga birhen, so na discover nga Disyembre 25 gud ang pagkatao ni Kristo. Mao ang mga early Christian before anang giingon nila nga kanang sun god nga si Mitra o si Saturno nga mao kuno kana nga atong gi-celebrate sa atong Disyembre 25 nga pagkatao sa Dios Dios ng Romano nga atong gihapak ang Kristo din sa tinuod. Kay before ana ang early Christians nag-celebrate na og Disyembre 25. Sa ako nang giingon nganong nahibalota nga Disyembre 25 kay kapamilya nato si Kristo. Kita nga kapamilya ang nahibaw sa pizza sa pagkatao sa atong kapamilya. Sila wa sila nahibalo sa Disyembre 25 kay mas sila labot sa Ginoo. Wa man sila kalilason sa Ginoo. Sumunang so, tubag sa pangutana nga anong di mabasa kay dili kalendaryo ang Biblia. Kay pizza man ang pangutana, kalendaryo ang motubag, Disyembre 25, Christmas Day. Maruha pangutana, Brother Paul, matod pa ni Brad. Ang aligasyon kuno nila kay ang Disyembre kuno nga 25, tig-isno kuno na dito sa Jerusalem. Mangadto ta sa Disyembre 25. Kung maproibahan ako nga dito ang mga Israelita sa Jerusalem sa Nazareth naglakaw-lakaw sa panahon sa Disyembre 25, mag-uban ta dito. Kung walay isno dito sa Disyembre 25, ikaw bayad sa 200,000. Pero kung mag-adto ta sa Jerusalem, kung nag-isno dito sa Bethlehem, bayad ako yung bayad nimo. Mga dating daan, dawat ko sa challenge. Kanang Disyembre 25, ang isno toa dito sa bukid. Sa bukid kay mag-fax man dito, mag-isno dito guys. Pero diha sa lugar sa Shepherd's Field nga kun diin si Kristo na himugso dito sa unahan sa nasa Bethlehem, dili na siya mag-isno. Ngani kumutan amo sa YouTube Disyembre 25, tanawa diha nga daghan nga ngadto sa Jerusalem sa Bethlehem sa Disyembre 25 nga naglakaw-lakaw nag-celebrate sa Pasko nga wa may isno. Ang isno tuwa dito sa bukid, duwala dito sa Kristo tao sa bukid, ni asya na tao sa lungsod sa Bethlehem. Busa sayop nang giingon sa mga dating daan, mo nang gi-challenge na ko ang dating daan, mangadto ta sa Disyembre 25 sa Israel. Kung dito mag-abot akong nag-isno gani, away makagawas na tao, kaya dagan isno, ako ang mabayad ni mo o 200k. Pero kung pag-ato itong wala isno, bayadan po ko rin mo 200k. Sagot mo. Kaya i-assured na ko, nga dito sa Disyembre 5, dili kira tinuod nga nag-isno, dito hinon sa bukid na isno. Okay, so satisfied brother? Sa tubag. Okay, so laing pangutana. Okay. Nari na po ta din eh. Ngayong gabi eh, Brad Paul, na may nag-ingon nga laing sikta ba nga di yan sa wakon ni reliyon ng kaluwas. Ngunay, kasagaran yung badungga na ko na nga way reliyon ng kaluwas. Ato ng klarohon. Doon ay duha ka klaseng reliyon. Tinukod sa manluluwas o ikaduhang relihiyon tinukod sa tao nga di makaluwas. Klaro ko na to na? Doon ay duha klaseng relihiyon balikon ko. Tinukod sa manluluwas, ikaduhang relihiyon tinukod sa tao nga di makaluwas. Kanang giingon nila nga dili makaluwas, mao nang tinukod sa tao kay di gyud makaluwas. Pero kanang tinukod ni Kristo makaluwas ngano man? Episo kapitulo 5 versikulo 23 o 25, si Kristo mao ang bana, ang simbahan ay asawa, o siya ang manluluwas sa iyang simbahan. So naay simbahan nga maluwas o iyang pagaluwason, ang iyang tinukod nga mao nang tinukod sa manluluwas, makaluwas. Nganong danginon man ta nila
damay-damayon man tayo sa ilang relihiyon na tinukod man sa tao, hindi magiging makaluwas. Nga na may tinukod ni Kristo nga manluluwas nga iyang pagaluwason. Nga naman ilang man tayong idamay sa ilang relihiyon, ipanabla man tayo sa ilang relihiyon na di makaluwas. Nga na may relihiyon na makaluwas. Kung dili na makaluwas, pamaya mo diha. Kaya di man na makaluwas. Pamalik mo sa simbahan Katoliko kay mao nang simbahan nga gitukod sa atong manluluwas o kini ang iyang pagaluwason. Kaklaro, simple naman. Okay. Pamaya mo da kunin na makaluwas. So, satisfied ba, ako masako, bro, ha? So, mao na bitaw nang kanunay na mo ginasulti nga kung moingon doon ay reliyon nga di makaluwas pag reliyon, moingon sila nga di. Ah, simple ra tubag, di dito makaluwas kung naa ka sa reliyon nga iya sa tao. Pero kung nata sa reliyon na iya sa Ginoo, sigurado nga luwas ta, maluwas ta. Natay chance sa kaluwasan. Okay. So, okay. So, lain pangunta na. Okay, niya si Brad. Ang atong iksuon nga CFP. Ngayong gabi, pag-usap, bro, no? Gikan dihapon ni bro sa JW. Sa ilahang libro nga, familiar kinini mo, sigurado. What the Bible really teach kamerkin isang basahon ang kining bahin sa pagsaulog sa adlaw na tawhan bisan sa mga santos o labi na sa atong Ginoo kay matod nila kining klasiha sa kalihukan doon na ni siya pagan origin wa gud ni pahimog ati diha sa bisan asang bahin sa Biblia. Ang mga saksi dili mag-celebrate og birthday tungod sa rason una sa imong giingon nga pikan. Ikaduha, maingon ang mga saksi nga duha lang katao sa Bible ang nag-celebrate sa adlaw nga tawhan. Ang una mo si Paraon sa Old Testament o ang anak sa asawa ni Herodes nga nag-celebrate sa birthday. O diha nga nang mao celebration dunay nahitabo nga giputlan og leog. Og tungod ni ana napubya ang mga saksi. Nga di po ta mo celebrate. Kay kung mag-celebrate di ay ta, naa day maputlag leog. Analogy. Kung pananglita ng imong silingan nagpalit og motor, nagplano ka magpalit og motor. Karon ang imong silingan nga naay motor na disgrasya man. Muingon ka ba? Di lang kung palit og motor oi kay madisgrasya man di ita. Nganong iangin-angin man ni mong imong plano sa silingan ni mong madisgrasya. Nga wa man to magtarong pagmaneho sa iyang motor-motor na highball. Kung palit ay kag motor o magtinarong kag drive, di ka mo inom, maghinay ka. Ayaw idamay ang imong kaugalingon sa nahitabo sa imong silingan. Maong ni mga saksi ni Jehova, di ko na sila mag-celebrate kay ang nag-celebrate o Pasko o no, birthday na ay giputlag liog. Gano'n man kita nag-celebrate o na ay giputlag liog. Ha? Ako nag-celebrate man po ako birthday so kasi ako pagkatulik huwag mag-giputlag ng liog. Sa ato pang saksi di ay negative. Ila di ay gilang purnas. Ila di ay gidamay-damay ang ilang pag-celebrate sa pasalamat sa Ginoo, Ecclesiastes 1:8 sa mag-ingon. Pasalamatin ninyo ang Ginoo sa tanang katuigan sa inyong kinabuhi. Kung ang akong pag-celebrate sa alalatan ng pagpasalamat sa Ginoo, paghatag thanksgiving sa Ginoo, sa paghatag niya kinabuhi nga nakaabot pa ko na ito Agosto 30 o 49, nga namang daotan ang pagpasalamat nga naa man sa Bible nga obligado kita mong pasalamat sa Dios sa tanang katuigan sa atong kinabuhi nga gihatagan ta sa Ginoo kinabuhi og angay nga ato siyang balikan sa pagpasalamat nga maayo man ang atong intensyon. Mao na nga ang saksi na sayop sa ilang pag-ingon nga di bi mag-celebrate og birthday kay naa gipunggutan og liog. Nga nung idamay-damay may tao na nung pag-celebrate nga itong iparaon og anak ni Herodes at anak sa asawa ni Herodes nga kon magtarong lang ng silibre dinayos na pagsilibre magpasalamat sa Ginoo dili na daotan kay naa na sa Bible Ecclesiastes 11:8. Sulit pa ko tanda. Okay, so
Satisfied bro? Napa isa? Follow up? Okay. Gikan gihapon sa JW bro. Bahin ni ining blood transfusion. Hugot din nga gisupak sa JW. Pero wasa kay pulungan sa kay wa gyud tay nakita nga medical schools o kaha mga medical practitioner, mga doktor nila nga nagsalbar og pasyente nga nagpuwagi dugo na kinahanglan yung kabunuhan og dugo, pero ang mga GW hugot kayo nagsupak nini. Malihog paghatag ka tinawan bro. Una, tubago na ko nganong ang mga saksi di magpaabon og dugo, kaya ang ilang rason dili ko na ipakaon. Kay dili ipakaon samot na nga ipaabono. Mugamit sila ganaludye, panalitan, gibawalan ka sa doktor nga ayaw pag-inom og tanduay. Imo ba hinoong injection ng tanduay sa imong lawas? Dili. So muna, kay di man kuno ipakaon, damor nga dili kini ipaabono. Muna katarungan sa mga saksi. Muna ang dili sila magpaabunog dugo sa ilang membro. Kami sa saksi pag mininiho, bang among pitaka na PSA, SPA, Special Power of Attorney. Nga pananglitan, madisgrasya mi, dayon, ihatod mi dito sa hospital, sa pag-atod mo sa hospital sa emergency, check-upon man ka, kinsa man yung tawhan na. Kaya sa pag-fill up dito sa hospital, na may religion. So ang himoon, kuhaon to among pitaka, pagkita nga na ay no blood transfusion, tapos na ay special power of attorney, dili yun ang doktor mo, mo abono, basta ang saksi ang ilang pasyente. Bisan pa mamatay na diha, dili yun na abunuhan. Ang saksi, bahalag mamatay, basta dili yun sila magpabunog dugo, kaya dili yun nila supako ng blood transfusion. So mo na ilang argumento, ato ng counteran o argumento. Kung saan ito pag-counter na? Kung mangutahan na ta sa mga saksi, kung pananglitan dunay tao disuras sa gabi eh, musulod sa imong panimalay. Dayon, gusto nga hunusan ang imong kinabuhi. Unsa may buhaton ni muna ng tawhana. Mingon ang mga saksi, pwede na siyang patyon. On what ground? Pwede na nimo siyang patyon tungod kay imong dipinsahan ng imong kinabuhi. Sa ato pa, pwede di ay tang mubayulit sa usa ka balaod kung ang nakataya ang ato mismong kinabuhi. Sa napulo kasugo o sa napulo kasugo na yun, hindi ka magpatay. Pero sa masaksi, pwede mo patay. Basta pagluwas o kinabuhi. Karon, nadisgrasya ko, giopirahan ko, nagpadoktor ko, gikinahanglan man ako nga mabuhi ko. Di ba dahil ako pwedeng sopakon ang blood transfusion? Nang akong katarungan nga nung magpabuno ko kay pagluwas man po kinabuhi. Ang pagpatay nimo sa tao, mupatay nimo, mupatay ka kay muluwas ka kinabuhi. Nga nung di man pwede na nga magpabuno ka kay muluwas man po kinabuhi. Nga nung dili man imasabtan sa mga saksi, asa may naibugat ang pagpatay o ang pagpabuno? Naa ba sa Bible ang di pagpabuno? Wala. Naa ba sa Bible ang di ka mupatay? Naa. Pero ano, pwede man mo supakon kay pagluwas man o kinabuhi. Sa ato pa, on that logic, pwede o sabi ay nga supakon ng blood transfusion on the ground nga luwason nimo ang imong kinabuhi. Kay nag-ungaw ka sa kamatayon, kung makap sa kinapamatay ka, mo nang wa masabti sa mga saksi, itawag na theological partiality. Meaning, dinhila nga banda sila nituo, pero imo na silang kumparahan, di na na mo dili na consistent ang ilang teaching. Ing anao na to pag refute kanang palasi sa mga saksi ni Jehovah. So nga pangutan. Okay, napay follow up. Masaylo ako bro nga kung kutob sa akong mabot, roto-roton kining ako ang nakatunan sa JWK. Di man ikalimod nga diya kagi kanila murag laom-laom kag pagtugkad ani. Kining salutation of the flag o kanang refusal
sa military service sa mga saksi, kumon kina nga ipanudlo nila nga gidili ang pagpulis, pagkasundalo, ubisan kani kanang eleksyon, kanang salutation sa flag, di mo butar. Ugani kanang may mga hikayon atong bago pa nagsugod ang pandemic, medyo naukay kay na kay usa sa ako ang mga ikaagaw nakapangasawa o JW karon tungod kay naa sa kawadon gitagaan o panabang sa LGO kanang COVID yun para kapahilunaan sa ihang patay nga lawas. Gipalibaran sa JW kay gidili man sa ilang tinuhuan, pero sa dihang nang hatag ang gober kay ang katarungan nila ngano nga di sila mudawat sa COVID nga gihatag sa gobyerno, kay lagi ang gobyerno na ilaw man sa pagdumala ni Satanas. O nasa nana silang libro bro nga Salvation page 260 kung di ko masayop, kanang Salutation of the Flag, kanang gitawag nila nga Wicked System of Things. Nga pag pandemic, hugot ang atong gobyerno nagpasigaan natong mga tao, way gipili, regardless of religion, saksi ka man o dili, na di lang mugawas, paabot lang na ikamang hinabang atong gobyerno, cash or in kind. May buong ko, at islamudawat o blungon kay gikan sa gobyerno, pero ang kuban kanila, pwede man yung ulay mga JW karon din nga, kuwan nila haning taganog pagtuwag. Bugas na, matay, kagulo sa Diyos, Diyos ba kayo naluhin nila, kugi man bidawat, nagikan na taas o gobyerno. Okay, so before bro, ni mo tubagon, so murag mo to'y last pangutana bro, para tagaan na itong chance ang uban nga doon na pa'y gusto makapangutana. Brother? Unahon na kong tubag kung nganong ang mga saksi ni Jehovah dili mo sa lodar o bandera. Kaya ang pagtuo sa mga saksi ni Jehovah ang flag, na ay larawan diha, na may adlaw diha ng buwan. Tapos gikunik na nila sa Exodus Kapitulo 20, versikulo 3 o 5, kung ayaw ka mo pag simba o pagyukbo sa mabutang na tuwa sa langit. So ang watawa kay naaman ay adlaw o bulan, dili sila mo sa lodarana. Kaya ang pagtuo sa mga saksi, salud is an act of worship. Meaning, nagsimba sila sa watawat. Then, dili po mo kanta ang mga saksi o national anthem. Kaya nasa last portion sa atong bayang Mag-Ilaw, naman na nga, ang mamatay ng dahil sa iyo. Mingon ang mga saksi, di mo kanta na, kaya di mo magpakamatay sa nasod. Meaning, ani sila. Magpakamatay lang may sa among pagtuo nungka kay magpakamatay may sa among nasod. Munong di may manganta kay makapamakakme. Ikaduha, dili sila mabutar. Nganong kay dili sila gusto nga masakitan ng ilang isig katawa na ilang ipili. Ang pangutana maone, ang mga saksi ni Jehovah, pwede bang pugson sila ni Ana? Ang motubag ni Ana ang Bill of Rights. Matod sa Bill of Rights, no law shall be made respecting an establishment of religion or prohibiting the free exercise thereof, the free exercise and enjoyment of religious profession and worship without discrimination or preference shall forever be allowed. Maunang sa U.S., 49 cases na nasangat sa U.S. Supreme Court, including flag salutation, blood transfusion, singing of national anthem, tanan nga magireklamo sa mga saksi, puro na daog ang saksi sa Supreme Court sa U.S. Kay klaro sa U.S. Constitution First Amendment that Congress shall pass no law respecting an establishment of religion or prohibiting the free exercise thereof. Ang Bill of Rights na naa sa Philippine Constitution, i-adapt nila itong U.S. Constitution. So mao na unsa may mahimo nato nga di man maduplan diha ang mga saksi. Ang ato na lang nga respetuo na lang nato sila sa ilang rights. Mao na gisulayan ni Celso Bacalso ato ni Celso Bacalso nga ang mga estudyante sa mga saksi ni Jehovah ilang gi-expel sa eskwelahan kay di man lagi magbayang Mag-Ilaw di kon magsalot sa flag. Nakaabot sa Supreme Court ang kaso. Ang among abogado kanato si Attorney Pilino Ganan, pag-abot sa Korte Suprema during oral argument,
nidaog ang statement sa Jehovah's Witnesses. Wi kaayo ang presentation ni Celso Bacalso. Kami ingon man siya, Your Honor, mag-unsa na lang kung ang Pilipinas mahimong saksi ni Jehovah, mawala ang patriotism. Gipangutana ang dita sa saksi ni Jehovah kung pila ang saksi ni Jehovah during the time o pila ang ratio sa ilang improvement, sa ilang membership. During the time, less than 100,000 ang saksi ni Jehovah sa Pilipinas. Miingon ang Supreme Court, imposible ng tibuok Pilipinas mahimong saksi. Monang may prevail ang freedom of religion. O sa pagkapil din ni Atty. Celso Bacalso ni ato mong kaso na gisangat sa Korte Suprema, may file si Atty. Celso Bacalso o writ of certiorari, meaning permission to review the case. Pero wala natagda sa Korte, kaya ang ilang unang desisyon sa may pabor sa Jehovah's Witnesses, wala nadawata ang argumento ni Celso Bacalso kay may prevail ang freedom of religion. Mo nang lisod ka na nga naman kay ang US Constitution mo i-adapt sa Pilipinas. Nagpauna ang Amerika o freedom of religion kay naiplano ang Amerika na pasudlon ang relihiyon na establish sa US. Kanang freedom of religion mauna ang unang gipasud sa Amerika kay giplanuhan niya na pasudlon ang Mormons, giplanuhan niya na pasudlon ang saksi ni Jehovah, giplanuhan sa Amerika na pasudlon ang Seventh Adventist, ang tanan US Mid Churches ianhi sa Pilipinas. Maunang wak na tayo mahimo ni Ana. Ang ato lang nahimo mo ni Krusada sa pagtuong Katoliko, ang pagtugan sa kamaturan, nga nasayok sila sa ilang pagsabot at ang ilang mga teaching. But sa law, wak na tayo mahimo kay humana sa korte na gidibatihan o nadaog na sila o nadawaton kung musangat pata again sa ilang religious practices and rights. Maunang tubag sa pagutan. Sige lang na sila. Bahala na at least okay. Kung kita po sa atong rice, then pito ang putang atong Pilipinas. So, ang pasabutan na nga, ato silang respetahan, silang, silang pabalaon. Napay pong okay? Sige. Moni, last siguro pangutana ni Brad? Pwede last na niya pangutana? Okay. Ato ang pangutana, okay. Bro, sa Seventh-day Adventist, unsa may imong pagsabot kini si Ellen White, founder o pioneer? Sumala sa ilang librong Seventh Adventist Belief, mabasa nato nga Ellen Gold White is one of the founders. Kanang gigo ni Bacalares nga founder nakakaplag sayop na kay bisan ama translation binisaya ana, mabasa nato daghan kog libro sa Badista. Mabasa ganito nga, for example, ang ilang libro napakusog printed sa Philippine Publishing House, the official publishing house of the Seventh Adventist. So, pag-ibutan dito. Si Ellen Gold White, usa sa mga hinigugma sa Seventh Adventist Church. Sulod sa iyang 150 kasaysayan sa Iglesia Adventista, si Ellen Gold White, usa sa mga magtutukod niini. Wala galing na nga, usa sa mga nakakaplag ni ini. So kanang giingon na nga founder, siya doon nagtukod na. Kay during 1863, sa wak pa ang Seventh Adventist, wak may Sabadista na exist dito sa pabalik sa first century. So, responsable nga nagtukod ni ana, maugyod ang babae nga nagpaila kasi propita. O kanang bayhana, sa Nuybe, yan yung ang Panginoon, gibuno na og dakong bato sa ulo. Unsang side effect ni ana, maglabad ang iyang ulo kung magbasa. Mao nang usahay mahibong tahatitsing sa Badista, nga bunga lang dahil na sa pagkalabad sa ulo sa ilang founder. So, mao nang naglabad ang ilang ulo ng founder, founder, unsa man ang founder, nakakaplag ba na? Dili, magtutukod ka na. Mao nang nasayok da si Bacalares sa iyang pag-ingon na ang founder nakakaplag. Founder magtutukod og mao ka ng ilang founder si Ellen Gold White. Salamat bro. Usa pa bro, pwede ba usa? Akin ni bro, kuan lang ni ginabang para makahibabo to Mike Sondre. Gusto ko lang paliwanag bro. Nganong ang simbahang Katoliko pag magsaulog og Semana Santa, maglalain magbuwan na April, na March. Aliw lang bro, pakipaliwanag lang.
ang tubag tungod kay ang unang kalendaryo nga gitawag Lunar Jewish Calendar mo gigamit sa simbahan ang equivalent sa Gregorian kalendaryo mao ang last two weeks of March. Ang bulan ana sa Jewish is gitawag Abib or Nisan. Kanang Abib or Nisan mao diha nga tuig ang celebrate sila og Passover. Yet during Passover diha ko nahitabo ang Holy Week. So ang atong Gregorian calendar dili siya lunar calendar. So kinahanglan na siya equivalent. Unsa man ang equivalent ni ana? Kanang Nisan nga bulan nga diha nasud ang Holy Week sa atong kalendaryo ng Gregoriano. Eh, equivalent ana mo ne. Last two weeks of March and first two weeks of April. Unsa man ang denominator ni ana? Pangitaon kung asa ang full moon. Kung asa ang full moon sa last two weeks of March, kung pananglitan wala din niya ang full moon sa last two weeks of March, kung tuwa dito ang full moon sa first two weeks of April, then ang Holy Week tuwa sa April. Pero kung ang full moon wala dito sa first two weeks of April, niya sa last two weeks of March, then ang Holy Week naa sa Marso. Kaya ang bulan ang pasihan. Kaya during sa Last Supper, kung naamang yung Last Supper na picture, na ay full moon diha. Ay ugma, mamatay naman si Kristo sa Beres alas 3. So, bulan ang basihan. Kung asang bulan, diha sa ikaduhang simana, katapusang duha ka simana sa March, o sa unang duha ka simana sa April. O nang magbalhin-balhin siya, kay ang bulan po, magbalhin-balhin po siya, ni anang March o April. Muna ito ba, ang huli kong balhin-balhin. Okay. So, wala yung pagkunta na? Wala yung mga utana? Eh kung wala yung mga utana, ato sigurong tagaano katapusang mensahe si Brad Paul ikahatag sa ato mga kaisunan na ani akaroon din nga naminaw sa ihimo na itong akusada sa pagtuog Katoliko. Okay, salamat Brad Joel. Ang atong katapusan ng mensahe gikutlo sa Roma, Kapitulo 16, Versikulo 17 o 18. At ang layo gini na ang Biblia, ha? Hangyoon ko kamo, mga igsuon, nga magbantay o maglikay kamo ni adtong mga tao nga mubahin-bahin o mosamo kaninyo pinaagi sa pagsupak sa pagtulunan na inyo nang nadawat. Kay ang nagbuhat niining mga butanga, wala mag-alagad kang Kristo na atong Ginoo kundili sa ila lamang kaugalingong kahakog. Gilimbungan nilang maubos og salabutan, pinagi sa matahong nilang mga pulong og magpagulog-ulog. Munang kita magkatoliko magbantay ta. Ni anang mga tao nga mosamok sa atong pagtuo, nga mubahin-bahin ka nato. Nga naman, bahin-bahinon man mo. Kaya sa Baptist, kaya sa Dinigdan, kaya sa Iglesia, bahin-bahinon ang Katoliko. Munang magbantay ka ni ana, matod ni San Pablo, kanang mga tawhana naghuna-huna sa ilang kaugalingon nga kahakog, wag yun sila nag-alagad kang Kristo. Kaya kung si Kristo pa ilang gialagaran, si Kristo nagtukod naman o iyang simbahan. Nga nung di naman ang sila mutabang ng simbahan na, nga nung maglahi, mag-yun silang ila. Munang ayaw o patunto sa ilang maulog-ulogon ng mga pulong. Ang mga pastor lami kayo manulte kay kami na kami eskwelahan ang saon pag-ilad sa Katoliko. Mangilad kung dako kanianto pero nasayon ko sa akong trabaho. Munang magbantay tang Katoliko nga dili ta magpailad. Magpabilin ta ang simbahan nga gitugod ni Kristo nga naa dinhi ang susi nga sigurado gyud nga mahal lang ita pero magbinot-an ta isip magkatoliko. Pangitangging harian sa Dios, pang iyang pagamatarong ni Anamanta sa harian sa Dios, nan magningkamot kita sa grasya sa Ginoo nga magbuyo kita sa kinabuhi matarong. Be holy, for I am holy. Unang Pedro, unang Sais. Payong gabi, o salamat sa iyong pagtambong, ining krusada sa patuong Katoliko, kung naapay ingon ni ining ang mga higayunan sa atong mga programa, tambungin ninyo kay makatabang kini sa paglig-on sa atong pagtuo. God bless ka natong okay, so before na ito, Tiwason,
ang karapusan pag-report ang posisyon sa karapusan pag-apo. Na ako YouTube channel. Okay. Kaya nga akong i-record ako na i-upload ako YouTube channel, Catholic Crusade, Paul Alima. So, tanan ako ng mga lakaw sa maniini kung gusto mo mo learn, subscribe mo sa Catholic Crusade. Tanawan ninyo dito para muli ko ng itong pagtuo katapulik ko. Malakpak okay. So, ato pagpakan ang Ginoo.